Di kung ma Sara dahil baon sa baboy. uto ba ni nako. Daghan dahil yung baboy. Ha? Daghan. Duha ka buok kaw. Unsa na ba siya dito ginuog ko? Ha? Bugat. Ay sa gikulirog. Isa ka kilo na siya nga kuan. Bugat di ay? Bugat pagpan. Nagikulirog bugat sa dampahan. Sige na. Hinay-hinay lang ta. Ali dani. Dito ra ka sa sapa dayon. Kuwata dato ka ha kay dani ra tag-agi. Dili ra ka agi taw. Labod. Wa di man na magwa ng labod kinamatay naman na. Taw. Ani taagi. Dani ta agi. Lukso ka dayon dadto kaw. Diha agi. Gi. Ali. Kaw. Diha sige. Abi kulirog. Oh, diha. Good morning. Nay nag-ingon nga matughan na si Sherwin sa Tagay kay naa na may mag-atiman sa baboy daw baka. Naara na sa iya ha. Kay ngano. Gikuha ko si Brian para na mag-atiman sa baka o baboy. Daw bahog sa iro kay di na to agkatag-an. Na ay time nga agtagay gina siya kauban sa mga barkada niya nga palahubog. So karon kung mag-inuma siya nara niya. Kaya ako nagdipinsa ko sa among lawas nga okay, walay pamation. Pero siya kung magtuman gyapon siya sa iya ha, magsige gyapon siya inom nara niya kay gibuhat na nako ang tanan. Tanan-tanan gibuhat na nako ang tanan para sa among kaayuhan. Nya karon ang motor diri ra nako gibilin, wala ni naka-under duha ka adlaw. Nya ato naming ipa-under kay paing ko sa ubos karon kay magpalit ko sa sudan kay wala na sad ni sudan dito. O naay nag-ingon lagi nga ingana. So naara na sa iya ha. Kay kahibaw naman siguro mo guys, gibuhat na nako ang tanan. No? So wala tayong mahimo. Di adiri si Maring Inday, nagyaw-yaw si Maring Inday, mamuring kuno na siya karon. Nya di adiri akong igagaw nga gwapo, walay makalupig. Ito grabe cool ba oy. Unya ang motor ni Nestor wala na jud na dala, guba na jud siya. So karon iya pod sad gi pangahuyan. Derang makina, mao di ni nga di na mauki siya guys kay ngano, ang flywheel nadugmok gid siya. Unya ang diri pod di na sad pwede. Dili na din sad ni siya makuan nga nang kanang kuanon bitaw. Gopokan mangger. Ha? Gopok ang gero. Asa na sa ilalom? Grabe di kay pagkakuanan no. Re-replay ko no, di ni balin ni bangga. Si itul ko no di tugpaan ning lang Mauga ni lang angging kusog gid. gani. Nya ang kani dili na ni siya ka okay, wala na ni. Oh, lumping. Lumping gyapon dan ha. Lumping dito. Ang kani din eh. Ah. Asa? Lumping siya da. Kuan gud sa kuan, pwede ko na sa Grabe di gid ka ay pagkakuanan ni Nestor da. bada. Ang diri Bada. diri pikas wala na unsa dani. Ang kana ra diha. Ando diri buok lalom. Nabuak pon di ay. Ay di na gid siya maoki di ay guys, mao nang walay chance nga makuan ha. Telescopic ba? Alay asay telescopic. Kanang puti. Kani Oh. ay uda bawog di gyapon da. Yantas oh. Utso. Asay yantas. Kani? Oh, kana nga kana. Kani? Oh, yantas. Nagnanga gyapon. Di na gini siya maoki di ay junda. Ano? Na? Ano, na mo repair diri og mga alloy. Ma-repair na sa wala na. Nya kay di man gyapon kay kana aman. Kana may importante. Oh. Grabe ang dami gidi ay no. Lubag. Nya ang tangke wala man sa. Wala ra. Era swing arm. Asay swing arm. Kana. Kani? Kana ubos. Kani? Kana isa. Kana. Kani? Oh, swing arm. Nangan naman na balik ko gyapon. Na utso no. Crack ko. Ha? Suko gid. Buwa ko. Na pa gid oh. Kanida. Suko sa gina utso. Grabe gid kay pagkagbaan ni Nestor gid ay. Lubag. Ha?
Ay naama lagi ni dinhi. Oh, mentras Bing. Lagi ka. May gani ko kami nagchika sa uyab dani, booking unta ni. Ako ate, wala ko problema magchika sa kuya kay open ko kayo. Panood Bing. Open di ko kayo. Pasagdaan ko na siya ate. Ginoko. Unsa mo oras nakaabot di ay? Alauna, alas 12. Alas 12 Basta ah. kay Miti, maraming piso sa balingwan. Uwan kayo? Pa, ulan na. Uwan kayo? Sugat mo, kuan, reklan. Labi karon ka kung motor kay empty man. Di. Nagpaabot mo sa petron ko sa maabre, alauna po sa maabre. Amo tobel. Pag magtobel, larga namin sus abot dia sa Balingwan munisipyo ba. Lamit sa point. Pundon sad. Ano naman ka? Kay mga muryo-muryo. Oh, sana. Wa koy kuan ya. Wa koy tawag ana. Way lisensya? Way lisensya. Way restro. Registrado yung motor. Pero way lisensya lagi. Di akong ganyan ko sir. Tabok ko kami sir ba kay adto mi sa aming tabon sir kay ako yo ano mata niya last vigil na bukaron. Na ako ang pagkumangkon walay lisensya pero naay restro ang motor. Sa mobile lisensya ko na ako sir. Sila sa helmet ko lagi dia. Na. Nag-helmet po na isa. Isa ka na yung helmet eh. Pero sa iya. Ana okay ra. Nadaw ba sir, wala ako na sa helmet ang dapon ko ninyo. Okay na kuno diri ang angkas may helmet na. Amo ba? Hmm? Ang lang. Ang driver lang. Driver lang. Ala guys, grabe gid kay. Kani dyan mo ni ang kuan dyan. Ano flywheel? Mo ni flywheel. Dili na gid ni ma kuan. Hala. Hoy maray! Ala nagsakay ang buring o. Wa na. Bye-bye maring. Bye-bye. Mabuntiulan kagid buanga ka. Di ara oh guys, grabe kay pagka-daot gid. Di na gid eh. Ay sunog man siya dyan. Wala. Ah? Sunog niya? Sunog da? Gupok ko na yung flywheel. Nadugmok yun? Oo. Di na gid siya pwede da. Magneto man Aw, dili man dyan. Mailisan man ni siya kay naa may katong ako ingon. Mapalitan man ng flywheel. Pero yung makina dako mag-damage. Pero ang kanino dili na no. Ang dili sa sulod na apag damage. Kay ang kini ang oil dire mo agas naman. Di naman sama silbi kaya ang cover na buwak man. Pwede no. Kaya dire man ang oil mo. Ang tobel kag oil dire man mo agi, adire man. Yang mga gear. Saya nga da. Man. Mao pa ba pagka-impas dani guys. Mga wa pa sa kuan, wa pa sa tuig. Mga pila pa siguro kabuhan na impas niya. Ito na impas dito pag siya Gani. trouble. Sayang. Tawagan si Itol. Tol, saan nga motor tol? Akong pangayon, ako paliton tol, dala pangayo eh. Para bahala ya. Motor ko papanda ya, pangana ya eh. Gani, sayang kaayo. Apil dani oh. Ay baog magide siya dyan oh. Buak. Baog daw niya na buak pagid oh. Manubila oh. Ha? Asa kani? Da. So lagi ano, yan tas. Kusog yun. Nya nabaog ang kuan. Dili na sa di magamit dyan ang kani. Magamit na siya, pero yung ipamasin, pa-press. Kani? Oh. Pwede pa nida. 350 man siguro. 350 ang Pa-press na mga anak. 350? Oh, dito sa motormet sa Cagayan. Amot ka dito sa Ngoog. Sumat. Pero likon pa lagi ni siya dyan. Ha? Likon pa na siya. Ako anang kanida. Ako anang niya. 350 ra na siya. Ha? 350 ra na ipamasin mo. Ako na lang niya dyan. Ha? Ibilin lang niya. O, bilhin ko na. Kaya ako ni pangayoon. Ipamasin naman, 350 bayad. 350 ang bayad. Dito sa Cagayan 350. Oh. Ang diri ka wala diri na. Ngoog siguro na. Ingoog ra. Naog na ay kuan diyan ay motormet diya na dia. Oh. Sa gara motormet na aman na slide press. Ay ambot lang og sukod basag kani dito sa ako. Ano yung motor? Kato. Sukod da. Ay dako man to dako sa doon. Depende sa ite. Dako. Mato te. Ha? Bayo motor. Oh. Dato na ako gikan parking. Depende sa ite. Pero masapot na ako na siya. Grabe kasayang kaayo jud. Grabe sad kay kakusog siguro jud ang kuan. Ay kusog jud kaayo kay ngano, dugmok man ang kuan. Flywheel. Grabe no. Di na to katag-an ng disgrasya. May ganit kay wala jud sad na grabihan si Nestor. Oh, sige. Bungat, unsay imong gusto? Diya diri akong igagaw na. Asawa igagaw nga dato. Dato ba kita? Impes ko dani. Dira ya ganda. Unya dia diri ang among bata nga gamay. Unsa man?
Aghay guys ka. Katawa si mami. Ay, agoy. Yesus, katawa. Agoy. Oy. Wa ka tugnawa? Nawa nga tumoy ni pangita ron ha. Wala mo nag-vigilin. Di na siya kayo pwede sa init. Agoy, ang bata. Oo, mo na na. Ya, ako nadalo na yun karon. Ay, kay kano. Ibutang na ko ni sa isulod na ko ni karon sa trasbag sa ikubag. Parang mayatin na trasbag ha. Dala lang nako. Ngayaw ganig paras-paras lang. Imo kong yatag lang. Isulod ka na ko sa ikubag kay dalo na ko sa bukid. Ha? Da. Ang saman. Sugot ka? Na, lagi. Yan mo to. Di mo din sa katiyaw-tiyaw. Nauli ka na niya. Iya din eh. Gamay na. Hira Kurang siya kay ka. kuha na gabi, pagkawin na ako. Natingaan ka. Tinga ako kung ano ba kanina. Nagurot ba? Ang bata. Ama kasi shopping ka rin natin. Balik ka noon mo. Ha? Sugot patay si Ato sa merkado. Mami. Ali, magkama sa merkado tayo. Katiyaw-tiyawan si Ha? Mami. Ama, pinas ko na ko ate be. Katiyaw-tiyawan si Mami. Patay si Mami. Dalhon, matay ka niya. Na, ugaw ko to. Supporting siya. Isa ka hilo lang. Salamat iha. Salamat so much. Nice sounds dito sa kuan tungod sa merkado maunang ato orang background ng music. Nya nakapalit na ko sa mga sudan. Palit sa tagbahog diri sa ilahan ni Torimoro. Namaday na ni si Darling. Palit ko kuan di sa tuwa grower nga vital o starter nga vital 5 lang my love. Hi madam. 5 ka grower daw vital. Ha? 39 o 40. Dakin ha? Asa? Kinsa? Ha? Ay, oh, kajut lang niya. Ay, naunsig. Aw na naman. Ay, ang isa. Oh, kajut lang ha. Nalimtan niyang katungkuan. Gulay isa. Pila to siya tanandam? 395. Aw kani oh. Murag 400 na siya dan. Ang gulay na bilin. Ang isa kasi lupin di ay nag-iahat na. May gamit. Salamat ha. Uy, darling. Ay, isulod lang nasa kuan dayon. 5 na na siya. Sako. Sa lupin sako. Ato ipa na. Sa bag. Oh, isulod sa bag. Napaman dito may pagtingubo na lang ka na ako. Ha? Oo, kana na lang dayon. Oo, kanaa. Ibilin sa rin ako dani ha. Madam, kay napakoy paliton dani sa kuan bakery. Palitag pan, para naasay pan dito. Basin mo uban si Undoy karon kay nayo man siya nga muuban. Ako ra gibilin dito akong kuan dala. Aw na ana dana. Ang isa kasi lupin di ay. Ay oh. Ha? Tinta daw. Wala nilabot sa katong 100. 80 na siya.
Kanila na ko itampo ha. Oh. Ano ba may sisiyo po eh. Di ana dani my love. Ako ginukubog ate kaayo da. Si Sirwin day. Ha? Si Sirwin. Sirwin to sa bukid. Kana pod isa, 5. 420. Pato din ko dato ha. Sa motor. Yeah, balik nimo. O lagi. Ibilin sana na ko dana ha. Kay palit pa ko sa pan. Labugat man kay akong dala karon no. Saon man naa. Laoy. Pili ko kusog kayon fry cup. Palit sa tasapan diri. Hi. Ali ka ang pan. Say mo ha. Hi madam. Hello. Ali ba unsay mo ha? Kani ako madam 5. Tagpila ganini siya? Tag 10 siya. Tapos Star FM din madam. Tagpila ni siya? 5.20 ni siya. O kani dayon bali bali 20. 5. Pilian ang brown madam. Dayon kopya dayon. Napulo ka kopya. Kana lang dayon. Kani 5, dani pod 20. Ang hopya tag pila? Tag 5, napulo ka buok. Kani siya nga bakery guys, dool ra ni siya diri sa merkado. Ang kato magong isa dito sa kuan pa. Katong Godilos dito pa paadto pa ka dito, paana pa ka paimo dito, pero kani diri ra siya atbang sa merkado. Pila ani? Kuan ka buok. Napulo ka buok dani madam. Sa hopya. Napulo. Dayon kani dayon bali 20. Naapod sad sila birthday cake dani. Daw kani siya 20. Kani 50, 120 tanan no. Wala timing na ay 20. Pwede iusan na lang dahil siya sa cellophane. Sakto na to ako bayad. Naray sampak na lang. Salamat so much. Atong balito ng atong dala. Hindi magpahatod ko di. Oh, kami. Hatod ko, darling di. Kani. Yatod ka? Oh, pahatod ko. Paingon sa. Ay di ako na dani di. Uy, gino ko pagkabugata ba di kaayo. Nana dani ang katungkuan. Okay na nino. At sa me. Oh, ari sa mi mga my love. Ang iyo na kog I love you, agree kinay silang lang maunang wala man silang lang karon, inusara lang sa atas atong vlog for today. Nagchat ko nilang lang lagi nga magpatabo ko ni Brian kay ginukubugat kaayo. May lag tabuon ko. Tuara na to ako motor unahan. Mereka. Uli ka sa kuan, ilahan ni madam. Naputay trabaho on dito. Grabe ka bukat, gahak saong kani karon. Hala, salamat jud kaayo. Oh, dira oh, pan-snack oh kay. Para na kay pan-snack. Salamat ha. Salamat na niya. Oh, sige. Salamat so much. Nya karon guys, atong i-plaster ni ang atong dala kay kani 10 kilos ni. Nya kani bugat-bugat sad jud ni kay Ginoo ko mga isda ni mga unsa pa diha. So naatay sudan dito sa bukid dili na kabalakan. Naatay sudan dito. Nya karon magtubil siguro ko dito sa unahan kay para dili ta mahutdan sa gasolina, lisod na kay basig mahutdan, magtulura na unya ang bayot. So ato sa ni i-plaster ang atong mga dala guys. Kani na lang atong iuna kay para masangga na lang dahil ni siya kani.
Okay na guys, na-plaster na ang atong dala. So karon paingon ako sa bukid. Pero murag okay pa dahil ni siya ang akong gasolina. Makaabot pa ni siya dito sa bukid. Unya na lang siguro kung magpatubil paingon diri sa ubos. Kay basin unsay plano ni lang basin mag adto mi sa kuan, mag-uban mi pag kanaang patlod. Kay karon man ipatlod ang katong bana sa kuan. Igsuon sa akong papa. So abangan na lang ninyo guys kung unsay ganap nako sa bukid. Di ana ko diri sa ilahan ni Lilin. Nya kanayo malagi si undoy ngag-uban. Ali na doy. Ali dani ka sa kayo kay agbalik ra man tag tugbong dani. Sige na. Sige na eh. Agpas. Oh nagpayag ko pa dani. Ali na. Agbalik ra ta pag tugbong. Sige na. Ali na kay nakauwanon na sa agpas. Dala dani Lin. Agpas doy. Sakay uban si undoy karon. Agpas. Len itchat raw si iba og si lang di patabo ko dito ilan ni mama ilang dito sa gibilinan sa motor. Kay nabugat kay bahog daw ko ano. Dani agiyo ako ginukuha man agi ninggi. Nasi aging dani guys. Magsweldo na ni siya pohon. Hawid ka di ah. Hawid na ni likod. Doy, uban ka ni Mami Doy. Balik din ka tugbong. O agbalik lagi dayon ta tugbong. Di pa Makaabot dito, balik na dayon ta. Kasi balik sige una siguro niya dili ka tugbong. Oh, gakos ni mami, gakos og ayo. Kay may kuan oh. Unsa na ko pag-chat sa iba ate nga wa may Wala internet. Wala internet. o may kuryente. Kulirog kani ang magbaklaya kita dani gikaron. Dito nga kita. Ha? Ikaw na lang magpa-signal ka diha. Dito ibabaw da. O hunong ka daw i-chat mo sila. Oh, sige. Kup ba ni mami kay mahulog ka ha. Kup ha. Ayo pagkatulog ha. Sige na, diretso na mi guys sa bukid. Kanay mo sinilas og kahulogon isaba na namin. O pagsaba kung mahulog ang sanilas ha, pagsaba. Ipahangat ang sanilas. Di na siya makakuan dailin, makatunog. Dana tungtong ngutiil pikas. Agoy gikulirog mahulog ka na. Magsaba baya ka ondoy kung mahulog ang sinilas ha. Papalitan ron ni mami. Pag abot niya dani ingon din siya nga mamalilin tugbong taon niya palito sinilas. Pag abot niya? O kay man mo dali sa sinilas. Sapatos raman. Ayun sa ko nga uma na magsundo mo papaririya pag abot ni Nestor. Siya nga tito Nestor palito sinilas na. Napalitan dayon. Palitan, Matik dayon. Sige na, gato na milin. Diretso na mi guys. Nadala na po na ako si Undoy. Nya mo balik rami unya pag tugbong kay magkuan man lagi. Magplano mi dani kung mag-uban ba mi pagtatlot. Kaya nag-uma kasi lang. Nya karon diretso na mi sa bukid. A few moments later. Di na mi diri sa bukid. Sige na, kanaog na ta. Kita ni. Baklera ta paingon dito ha. Kay danlog man. Ha? Sige. Kay danlog kaayo ang agianan dia sa ubos. Nya mas maayo nang magbaklera ta kay maniguro ta. Kay lisod na ug mga dusmo kita nya naabi si Undoy. Nya diri rin nako gyapon ibilin ang helmet. O ikaw dala dani sa pan ha. Bilin ra na. Ha? Bilin ra. Kana dalhan na ikaw. Nya di apay daghan dala dani guys Ginoo ko. Nagchat ko nilang nga magpa tabo ko ni Brian. Ginoo ko wala man nagreply si Madam. Ambot og nabasa baka niya. Ha? Nag-brown out man pud sa dito sa ilahan ni Lilin pero nagchat ko sa ilahan ni lang daw iba data ang akong gigamit. Nya ambot ka og naa ba kay kuryente diri kay dito sa ilahan ni Lilin nag-brown out man. May bawaan tani karon pag abot dito sa payag og naabay kuryente. Sa naman di naman hinuon nagkakuan hinuon tangtang hinuon Undoy. La magpasan kita daning bahog karon mga zay. Nya kay medyo bugat-bugat ben yang kuan kaning sudan. Nagtingog ko pagpalit sa sudan kay para di na ingon magsigig. Palit-palit no. Nya nagpalit pud sa kog mga utan. Kay bawo na madiri sa bukid ha. Ayon sa man ikaw pasan daning bahog sa baboy makadaog ka? Ha? Kana ray mo ha. Sige.
Nya mo balik na din tagtugbong undoy or ugma na tatugbong Balik pa. or ugma na tatugbong. Balik pra tugbong. Kuy Ginoo ko bugat jud kaayo ni Aba. Tagbaw jud ta ni karugdala. Balik tagtugbong. Sige. Hala, sa man ni ana. Basa man ni sa man ni oh. Ketchup aron sa man ni nagpula. Ha? Lagi. Ako na lang ipantas-ano ni Chay. Di, kung ba. Sara dahil bakong sa baboy? Puto ba ni nako? Daghan dahil yung baboy? Ha? Daghan? Duha ka buok. Duha ka buo? Oo. O, ikaw dala danig isa ha. Daghan kung nalain mo. O, kaning isa dalhon di po nimo. O, isda man siya guys. Da na? O. O. Kana. Naunsa. Naunsa na binukuan ka sexy naman kay ka. So diretso ta. Ako na lang siguro ni pas-anon da. Kay mo magbikil man akong liog. Yan ako. Dato miagi guys, diri na sa ngito ang kuan o. Katong bahog sa lansang. May motor o. Kisa man kani nagmotor-motor. Padaplin kay nay motor. Bugat ra ba kaayo? Lah. Ikaw. Ali sulod nako. Sexy na kay sa undoy oh. Diya magilagis ang kuan, yang suot. Madam. Naay kuryente ante? Naay kuryente? Aw naa di ay? Oh. Si Ate Lisa to guys. Kay diretso ta sa ubos. Ikaw. Taon sa naman si undoy Ginoo ko. Parang luuyag kay mtang undoy nga pagka. Uy, Ginoo ko bugat jud kay ni siya ba. Pero okay ra. Anad na ta sa mga ingon ani nga pamaagi guys. Kay kung magpaluya-luya ta diri sa bukid, di ta magsilbi. Kinahanglan jud nga kuan ka. Astig ka ba? Kasi ginakaw. Kuy giahat isda ra ba na imong gi? Unsa man bugat di ay? Ha? Ay sa gikulirog. Isa ka kilo na siya nga kuan. Bugat di ay? Bugat og pan. Nagikulirog bugat sa tampahan. Sige na. Hinay-hinay lang ta. Ugtas kita ani sa atong agianan Ginoo ko bayuta. Kay ngano layo pa manggud sad ang payag lagi maunang na impas kita ani karon. Sige. Ha? Sa una gisulod, di man ta makasulod ani kay danlog man. Nangayo ta og mga pungasan ta dani. Sige, agpas. Agpas. Agoy Ginoo ko si undoy. Grabe sa kay kabugat niya akong dala oy. Di agpas. Ha? Lagi sige. Agpas. Oh. Kana kay grabe kay kabugat. Ginoo ko. Hunong-hunong kita dani. Maabtan kita pila ka oras dani. Bintaha man tog naapas ko kay kuan ra sayon ra. Na kay wa man ko naapas. Ambot nilang lang ug na basa baka to nilang lang ang chat nako lagi. Wa man sad ko kuan good kang Brian. Wala ko kontak sa kang Brian. Agpas undoy. Kay narabi baka giahak undoy oh. Basig sungagon ta dani undoy. Basig sungagon ta dani. Ha? Walay sungag? Sige, agpas. Ang sabaw lalay sungag. Nalagi, may lang. Hay. Diretso ta guys. Diri mi mag-agi shortcut dito kay duol na. Kay kung dito mag-agi pasad mi sa sapa. Nya karon ato ning ihatod si kuan. Ali dani di. Undoy dito sa sapa. Iyahang gihatag ang kuan katong isda. Ali dani. Dito ra ka sa sapa dayon. Kuwata dato ka ha kay dani ra tag-agi. Katong among giagi-ani agi guys, diri ra mi mag agi shortcut man ni diri. Nya dool ra sa ni diri agian. Ni kawatan ko. Ha? Kawatan. Di man, kawaton ikadani sa mga wakwak.
Hindi man. Uban ko. Dili man kay tuara man dato agkuhaon man to nako ang dala. Dani ra ka kay dana ra man ta agi patag naman na diha. Ha? Ganun, bukal ko ninyo. Oh, dana kahuwat kay ako to balikan ang kuan. Ang Ang dala nato ha. Dana ra kahuwat ha. Kay agdali ra ko. Akong gi pasan si Undoy kay para madali di siya magsilbi dani agianan oh. Na mag-video kay dito mao nang di ta ka video. Tiara guys. Ato ning ko balikan. Kaingon si Undoy dili ko maligid ko. Maligid. Ingani na lang atong kinabuhi diri sa bukid. Muna giingon guys nga ang among pag-vlog naning kamot ra pud sad mi nga maka-income kay para pud sad nga naa na ay kuan kana mga panginahanglan namo ma-provide ra sad namo no. Mao na nga mao naman ang among sitwasyon diri ang pag-vlog ug dako kay migpasalamat sa inyo tanan kay maskin tuod ingani lang ang among gipakita sa inyo ha. Pero naagyapon mo nga nagsuporta. Ali na Undoy. Uy, ginoo ko. Hunong sa ta. Ha? Hunong sa ta, kibukat kayo. Kaon kapahan di. Kaon kapahan? Kuha ni siya guys, ang gipalit nga pan. Kanaang. Ang saan siya Undoy? Kani Undoy, kinamit ni siya Undoy. Kana. Kaon ta bibingka ha. Guys, mga unta ninyong tanan, bibingka. Oh. Abi na ko gwa maun dala oh. Kani oh, tunga ta. Lami? Pag abot diha sa unahan, liko pa yun dito. Dool na din dito sa amua. Shortcut na ni Dani guys. Dinhi dalan. Lami Undoy da. Bibingka ni siya guys, bibingka. Nakabalik si Undoy diri pero maulang ibaklay. Sauna ka to nag-ana sila diri kay sakay man to sa motor ni Nestor. Pero bitaw guys, grabe kayo ang hitabo sa motor ni Nestor. Naluoy ko sa kang Janice kay tudo kayod bayag gid sad sila no. Para maimpas lang ang motor pero unsaon ta man lagi. Bahalag na damage ang motor basta sinistor. Okay sinistor, wala na unsa sinistor. No. Pasalamat na lang sad nga ang motor ang na wala na okay. Ay Ginoo ko lisod na og kinabuhi sa tao. Hala, na ay wakwak Undoy. Kanding maguna ah. Wala may wakwak sa buntag. No? Wala wakwak. Ato ni ilakis karon ha kay mamursik ko sa ni aha. ito mga marang oh. Ha? Marang? Panguha ka? Ginapaspas na kaon kay ato na ta. Kay maabtan ta ni gabi. Okay rag maabtan ta diri gabi Undoy. Dili na lang ta katulog Undoy sapa. Ha? Di ka musugot? Dili ta katulog? Ha? Ngano man na may pwede man ta magkatulog da naog kawayanan? Okay ra? Sige. Agpas na kaon na, paspasan na kaon kay adto na dayon ta. Balik dan sa tugbong? Oo. Baklay din taon niya ha. Sige. Diretso namin yung Undoy. Lakisa na Undoy, mo short pan Undoy. Aw. Kanaa, jagin pan. Sige. Lakisa. Kay grabe ka bugat jud oy. Pero kaya na to ni. Ako pa. Sige. Nadirita karon. Agpas Undoy. Kana agpas. Ha? Sige. Api piskot na. Dani agi oh. Dili ra kaagi ikaw. Di man na magwa ng labod kinamatay naman na. Ikaw. Ani ta agi?
Danit agi, lukso ka dahin dagtukaw. Diha agi, gi. Ali. Kaw. Diha sige. Abi kulirog. Oh, diha. Sige kana. Oh. Challenge na mo ni karon guys. Challenge na mo ni karon. Nawa na nayabon ang kuan giatot. Isda bi ani nga nukos. Wa na ni. Agoy, wa na nagbitay ang isa. Hulog jud ang isa guys. Labas ko na ni. So karon diretso na ta. Nawa na nabasa-basa na ni Aday. Itong dala. Di ara. Sige na undoy, lakaw na undoy. Lakaw na. Tapos undoy. Lakaw na kay para makaabot tag dali dani. Ha? Sige, agpas. Lakaw. Ha? Oh, tao. Oh, agpas. Kana, sige. Nagkulirog. Sige. Dali. Ikaw. Agpas doy. Gi agpas doy. Nana po i-sounds. Tagdi kami dito kay na-sounds. Diri po naam po na i-sounds. Ay. Gi agpas. Sige na. Ikaw lakaw kaw. Sige, hinahinay lang ta. Hinahinay. Agkatumba maguning diri sa akong ulo. Agpas. Ha? Di ka kapuyon? Agay. Di ko nagkapuyon guys. Tanawon talang ni karon. Di ka kapuyon? Si Undoy di ko no dili kapuyon. Doon na mi sa payag. Agpas. Agpas. Ano? Nana si Daniela ho. Nana si Daniela. Si Brian o si Sherwin, nagkuan sila, nagbago sila sa silid dito sa naay tabon-tabon. Nya gidala na ni Brian ang kuan, ang atong isa ka dala nako. Dili man na pangunsa na buang. Naka-upload na ka ba yan? Naka-upload na ka? Andi kay tanaw na to nimo kuan kung unsa na ang watch hour dana. Dili man na pangunsa na buang. Dili. Dili man na pangunsa ka, apas. Sulod. Dili ka na. Diara agpas. Ali sulod agpas. Bilisan ka. Agoy, wala kay na impas ang buwak. Kagpas. Sige. Ya, sige. Ay, giko. Uy, giko bayuta wala ang tanom nato na unsa na. So ibutang sa ni nato diri ang atong dala. Nagkuan si Brian o si Sherwin, nagkuan sila. Hala, giatot. Kuha sa silig na tukaw. Agpas, tuwa dito sa tumoy. Ay, ayaw, naradi ay. Diatot na, nabali. Nabali. Impas na. Di man na pangunsa ang itoy. Dili man na siya agpamuan. Bihid man na sila, bihid. Di man na sila agpamaak. Natumba ng atong kuan. Sao na lang na siya mga manang. Dili ka na siya agpangunsa. O, tanawa, gipaak day ko. Wala man. Nya. Diyan na dyan. Ginawa ko bayuta. Diyan na ko. Dili ka na agpangunsa. Agoy, ginoo ko. Hala, ahaman ang isa ka kuan. O, to ara. Di ara guys. Di ana ta. Ang nagtaon na dahil sila kay na naman nilungag. Dili ka na agpangunsa. Di kayo abrihan sa natong kuan di. Dili na o ato kuan na gani hawiri gani na sila hawiri. Dili ni agpangunsa ang itoy. Di ana mi guys. Grabe, murag nabikil akong liog. Kaya Brian, hilawin na Brian. Ang saman, magkilaw ka? Magkilaw mo?
Makilaw pa kuno na. Oh, kilaw. Sige, pagkilaw. Ha? So, kau abli kau, o kabito kau sa isod. Kau, ali. O ka ba, abli kau kung sa isod kau. Dili lagi na apanguan lagi. Pariho ra maguna likuan. Giyo ka ba? Oh, nay makaon wala. Ay, wala may chocolate. O pa man nakapalit sa chocolate. Chocolate ra ang gi. Ha? Diara guys, among mga nadala. Amin mo cellphone ba yan? Nag-chat ko nilang lang nga pa. Kuha mi dito. Dito sa motor nga gibilinan ba? Nawa man ka nakaadto. Nag-chat silang lang si mo ha? Diara guys, diyan na dyan misa. Payag. Murag nabikil akong liog oh. Pero okay ra, madara na. Laban lang. Magkilaw ta ba yan? Daghan na to inyong nakuha ni Sherwin na to nga kuan, kanang silhig. Kuan daw, duha na ko yung buhaton. Duha ka bok. Nya daghan na to ang na bagusan, wala gamay pa. Isa pa to. Ay isa pa na bagusan na ninyo. Gisukod to nimo ang baka dato basig makasabsab to sa kuan ha. Ako kuan. Basig na isaha dato nga kuan saging. Gimupan ako. Walay saging dato saha. Wala. Kay basig alikaya na to ang baka nga dili makasabsab sa kuan nay paano. Ikuan na yung cellphone yato na taang karon kay para i-apply. Gidalan mong ID? Wala ka matong Nasa giato. ako lang kuan para ako panay si kuan. Nicole. Ang ID? Ay ayan na lang kay aglakaw masad milang lang karon. Ato na natan-aon karon kung na-okay na ba ni guys ang ilahan channel dani. Or nang baboy tiya. Sige kay nagsibangag alas 11 naman sad. Ha? Sige. Unya, order ra kabilin. Na okay na ang yahang watch hour. So, ready for apply na lang dahil ni siya guys sa monetization. Ato ni siyang i-check. So, karon hala, ma-okay na dahil ni siya guys. So, kinanglan nga upload kanunay kay para na ay income sa maning atak-atak lagi uy ngano man ni dani naman ni atak-atak dani nya naay kuan labas nga kuan abot og labas ba to karon si Brian kabalo da nagtan-aw kung unsay labas o unsay dili atong i-check ni iyang YouTube studio Thank you guys ha sa inyong tanan ninyo diha daghan kaayong salamat. Di ana jud mi diri nakaabot jud mi ni Undoy di. Grabe. Reklamo si Undoy nga bugat kuno ang isda katong nukos. Ako nalay nagdala. Murag nabikil jud akong kuan oh. Ang papangig. Okay na ni siya guys, ato na ning i-apply. Unsa man diri ra ka Undoy? Aw dito ra ka. Sige kay. Oh siya. Get notify. Pag mag-get notify na ni siya at get notify ihulat din nato ni mag-blue ang kuan, mag-blue ang apply now. Pero before nato ini-apply ato sa i-on ang iyahang step 2, i-on nato ang step 2 verification. Step 2 verification na lang dayon. Ha? Di ko siya ganahan ay iro na saon na lang na di ka kagawas karon. Ha? Di man pamaak oh na gani oh duol man gani ni siya oh ang titoy oh ha adi ka ganahan na oh dana ra ka ha ayo pag kanaog kay basig na paakon jud ka nagpalit ko sa kuan gulay kani kay magulay maninamo diri guys hala nag
Ha? Kapit din ko pero Kapyut ka? Oh, sige, kapyut dayon kay naiiro. Di ara. Nagpalit ko ani. Unya, naapasad tay panakot. Hala. Nabasa-basa ni siya sa kuan guys katong tamisan. Tamisan nga akong gipalit, limpyuhan ni asya karon. Nya nagpalit pud sad ko ramen. Di para tingob ang atong kuan guys, atong sudan diri sa bukid. Nya napod sad ko gipalit nga isda, kani siya. Budloy na siya. Hala Brian. Yan. Oh, namahog pa si Brian sa kuan. Di ay tamisan isa. Ato ning itampo dani. Namahog pa si Brian sa kuan, baboy. Iyang ibawagan na baboy kay ag si bangag. Dinuog ko, si bangaga ang baboy. So kana tamisan na silang duha. Duha day ka kilo akong napalit di ay. Nya. Na ay tilapia, ako na ni siyang gipagutadaan. Kay pwede naman yung tilapia unon, yan ay utan, di ay isa, amot unsa pa ning isda. Yan, naasad ko yung gipalit niya. Kay manok, ha? sabagay na sila kaskat. Di ara. Bukog ni siya guys, bukog. Yan, di apay. Unsa ondoy? Sabaw na sila kaskat. Oh. Bantay-bantay ha, kay kat-kat ra ba ni sila. Di apay manok, ato ni hugasan karon. Di aduha ka manok, mali niya akong napalit di ay. Yung napalit sa kog karni. Di ara karni, karning baka, karning baboy, yapon siya guys. O naay masudan-sudan nila diri. Kung kintay og wala ko diri, naa sila ay masudan-sudan diri. Napay isda daniyan. Pero unahan lang tong kuan. Sa tong kuan. Si Mario tuan nagbago sa silhig. Kilaw na may nilong agda. Unsay gisudan hotdog? Nukos? Nganong nukos na aday nukos? Ana ay nagsuroy. Naayo no. Wala mo nagkilaw. Wala. Gi kuan ra ninyo tanan, gi adobo. So, daghan salamat guys sa inyong tanan, daghan kaayong salamat. So, diri ra siguro ko taman, amping kamong tanan, kitang tanan, ug ang Ginoo magauban kanato. I love you all guys. Bye!